tinulak masing manok na Bisaya tapos kung kapayas lagyan kaya kanon no. Tapos may wagang kwan manga. Wow na ta. Wow sa ta. Ano yan? Hawak. Ang kapayas ano yan? Ang ganda, gaon sa babang Bisaya. Ano? Awa, sabaw. Pitik kayo. Pakak kayo. Kaon. Ang mayok mo. Gawat kaon. Ang hangin. Bugnaw kayo. Ay, mga ulit pa. Tingnan. Ngaon. Manas lang gaon na. Pakak kayo. Kaon eh. Ayos na no? Bayas eh. Pitik eh ba? Pakak eh. Buko ganon. Pitiak buko eh. Pitik eh. Ayo, yan tuloy kanon kay. Diyan ka nagdating. Ay, payas din na yan. Payas din. Ay guys, buta na sa sabaw. Suso na to. Payas din mo to na. Ano? Ano yung sabaw? Pitik eh, bang Bisaya ba? Basta Bisaya. Lame. Lame ng tao. Lame. Manok na ba? Bakan ng tao. Nandiyak ba? Sama. Ayun, nandiyak. Tao ninyo. Nasaba, ngayon mo to. Nabing ka na. Ano nyo to? Ngaon ka ninyo. Nabing. Ano to? Ada bosan kan? Takut. Pas kan? Ayat. Semakanya guys. Loyan. Ayo apa? Bahasa ya. Cam. Dong. Cam. Sao hả? Còn vậy. Pakak cái người. Bisa nyok anak yang bisa mayok. Asmat kan bisa nah. Pas nggak bisa ya. Pakak kayo. Nào. Ngon đó. Hapon ganyan. Tayo sa laan. Yan. Oh, may isang manok na yan.
Tugasan na ito na. Kuha na. Calcium. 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 Ano yung papaya? Kuha na yung papaya. Amis kotis. Amis mo ba? Ay, ganyan tayo. Ne, saka. Tulog yung sabaw. Yan gagawin. Ay, kapit mo. Banyatan yung rat. Tulog na yan. Hindi na sa amin. Binabog na ba sa yarat ng tao na. Ganda. Anak na. Kaluto naman bisa yung anak. Palit mo sa lang. Mga minho. Ay, haon. Ingat niya na ganyan. Pampasabaw ba? Pampasabaw. Sagot na sabaw. Pampasabaw lang. Pampasabaw. Ulit. Manok. Lasli. Ang tumigon na yan. Kunti. Bade. Cheers mga bade. Ay, cheers mga boy. Tubig na ka. Ay, lifestyle ba?